Hello mga tita! Finally, naanami din sa Bangkok. Niyanhimi din sa room nila Tita Kyla and Mamsi. Kay para mag-ilis mi, getting ready for church. Kay Saturday today, magsimba ta. Pag-abot na mo sa room, si Adam, gipangitan niya iyang Tita Kyla pero wala man di ay. Kinaasulod sa toilet, naligo. For some reason, akong mami wala naka-video sa church. Maodi ay ni ang akong OOTD mga tita. Nakita na ako si Ate Avia nga naadi ay pud sila nag-check-in sa same hotel gistayhan ni Tita Kaya. Thank you so much mga tita and tito in Rizdak Church. After lunch, gihatod namo si Tita Kaya padulong sa airport. Thank you di ay pod sa tag-iya sa van nga naghatod sa mga sa airport. God bless you. Love daw si Adam sa iyang Tita Kaya. Kay hapit na mo lakaw. Pag-abot sa airport, si Adam nagsakay na sa trolley ug ninghawid na siya. Kay basin mahagbong. Nakaadto di ako ang mga tita, mami ug si Momsi apil si Daddy sa airport nga nakasabat dress. Maayo na lang, iilisan ko sa akong mami. Naghanday kaayog dala ang akong Tita Kaya na over baggage siya so nangukay pa sila og ibili. While nangukay akong tita, si mami og si Tita Tata nagpa-change og money dito sa Happy Rich. Ang conversion sa Thai baht to Canadian dollar is 27.20. Unfortunately, ang ilahang cash nga Canadian dollar is only 6,000. So the rest of the money will be in US dollar. Kanina ay nga money guys para ni kay Tita Kyla pangbayad niya sa iyang tuition o pangbayad pod sa iyahang renta sa balay. Uban pang gastuhon dito sa Canada. Humana ang tanan, si Tita Kyla nakailis na pod. Kay nagsabat dress ni siya pag-anhi sa airport. Murag ready na gid akong tita mo lakaw. Magpakuko sa ko. Pasindi ay, kuyugon ko niya. Pakyut sa ko kay pasindi ay, maluoy si tita. Kakita di ko dito og Buddha sa airport. Amazed kaayo ko. Kay dako kaayo ang ilahang Buddha. Gusto pud mo tan-aw sa ilang Buddha, maodi ay ni. Murag mularga na gid akong tita, di na gid siya mapungan. Goodbye Tita Kyla, amping din ha sa Vancouver. Ayo, love you so much. Bye-bye. Bye-bye. Kisa tita. Ayo rito lang. Tita, love daw. Saan na taas? Dito. Stop daw. Stop na. Babay na, true. Bye-bye na lang Tita Kyla. Bye-bye, Bye-bye go. tita. Down tita. Tita, wala na. Goodbye Tita Kaya. Love you Tita Kaya. Love. Kuyog lang mami. Kuyog ka ni Tita Kyla.